Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Oo. May Fernando, may kay niya ka. Oo. Iluton to orang naong mo kay murag hindi na wakasyalan nga akong nailhanoy. Desperado ka na magpakayo. Ipahilot ba Ingo lang nga niya ang buhay, may Fernando. Ay, bye, bitaw. Si Fernando doon na isulti ni mo kalabot ti Chuna. Oh, kansun. May Fernando, nga no, usaban, nakita mong tsuna. Ako'y nagahilot ka niya. Uskam bunuga. Guba ang maot. Ganong sblin. Biang ang gusok. Nga naman. Di kulatas kayang katipon nga gingaran ubong. Unsa? Pwede bunuga. Nang hubag kang naong. Burot ang abel. Hiwi ang ilong. Na black eye, kulatado. Kinuo ko. Ang akong langga, kulatado. Sana. Ha? Niabot ang panahon. Karma na bay. Kulatado siya, bay. Kulatado ko no. Ako lata kayo. Ako ko na kayo. Kang pianga lagi. Murag, napilo. Murag napilo ang gusok. Kinigilot ako niya, moray. O, ano unsa ba niyang simod bay? Tangtang bout twist? Guba ang mouthpiece. Porbida. Ang Ang mouth- ilong. Tangtang no slip. Hiwi. Ang bata. Black eye. Bayano. Bay, butong. Ah, Ato na ko siya. kung saan ka dito? Akong dambalan si Inay. Tsuna. O ihar sa di mo. Ayaw nagbuhatan na unsa ka. Pero akong langga, bay, nabunog, bay. Ay, sos, na unsa man taon kayo. Tambalan ako, bay. Sobra naman sa taon kay ka eh. Makaingon basta ni mo nga. Anang bahinaway mo rag na. Kulpo na ka. Kulpo. Kulpo. Uplok! Oo. Bida. Gamit Butang ka, niya sa gamay digdidad. Isang palabi taon. Ay. gamit ka ng word nga uplok, ha? Ay. Bay, luoy ko, bay. Luoy ko, bay. Inay maluoy tanim mo tao no. Bida maglagot mo no tanim mo anak. Oh, ano maglagot Gusto kang naamong, gusto kang maamong ha. Naibaw kag unsa inungdan nga gibogbok o gibokbok si Chunag mayo. Ha? Nga naman, sa may inungdan. Okay, sultiin siya bay Fernando. Ako. Paminaw, bay alan. Nganong na na anak si Chuna, ha? Amay, nganong? Ay, ayaw pa na, ha? Kulatado na siyang kaipon. Nasa serbong. Oh, kulataro, nga naman. O, unsa hinungdan. Ay, nagselo si Bong. Kay, niari man si Alan, ang amahan ni Athena. Sana. Unsa na? Ha? Ano? Unsa naman? Mga dogyo ka. Ako di ang hinungdan, bay. Ikaw lagi ko daw. Kaluoy tao nilangga. Sa akong mga kamot, gisapnay, ihap-uhap. Pero karon bugbog sarado. Butang! Oy, Day! Apito na, oy! Saylo-saylo. Big. Bilang kalaman. Saylo-saylo lang ka, ha? Kumusta na si Alan? Oh, maorgi yapon. Pangita yapon lang Chuna. Nakita na sila? Wag yun sila magkita doon. Ha? Wag yun, taon. Nakita na sila, oy, tingali. Nakita na sila? Nakita na sila di. Ang gawin ka, oy. Ang gawin ka, butang. Yan, kanusa lang sila nagkaabot, bitaw ka na. Nagkaabot sila na yan. Bitaw, sulti lang ko sa mas tinawa na. Di palang yudogay, tultulan mo na mo. Kisa nagtultul ninyo? Secret. Ah,
botong may pa-secret-secret pa. Kinsay nagtol-tol ninyo ay. Ayan lang yung pagpunta na ginana. Basta kayo nagkasulti sa lang doha. O niya, kung maumagaling ka na, unsa may resulta? Maragwa na kay yun ang magbalik pa sila tungod kay Tungod kay unsa? ang gidawat iba yan. Nga di nag-yun na niya. Tungod kay maayo ng kiptang. Oo? Mao ba? Oh, manager si Chuna og kadang mountain resort. Mao ba? Oh, Bigatin talaga. bigatin talaga. Oh, pero may karma. Karma. Oh, may karma, bay. Oh, bayot. Uy, kada lang. Kaning nakabasa ko sa post ni Alan, post sa Facebook. Nagkugos siya sa iyang gamayng bata. Si Atina to, no? Oh, kabasa di ka to. Kabasa, uy. Asa niya si Atina? Lagi, gimingaw ang amahan. Ngita tao sa anak. Niya wala gibatangis pa nga na Atina. O kadang iya tong gituyo nga dibutangan sa pangalan Tina. Kay aron kuno taon ba di mo samot ang kasukong Tina sa iyang anak ba? Ano? Yun na, kadiyot lang. Ay ari na koy, ari na koy. Kadiyot sa ba? Ngano man lagi? Unsa tong imong kiingon nga doon karma? Oh, kay ang tao mong pasakit siya si katao. Makarma gyud na. Oo, no? Oo, na-jud na. Pero kinsa may gipasabot nimo? Oh, basta imor nang masuta. Inig-abot yung tuna. Butong. Sir, Ganun ba? May pangutana ka? kuan sir. Kuan ba? Si Atina. Oh, Wag yun mabalik. oy. Unsa man ka? Gwardiya din eh? Nakakita ka o wa? Wa. Ngano ako may pangutana nimo? Sorry, sir. Ayaw kong surang-surang nga ha? Gasipo ka pa ng una ko. Sorry, sir. Visit. Uy. Bagan ko na. Asa na ka sa tinas, ha? Pastilan. Kanugo na itong bata. Basin kikidnap to, no? O gitabangan o grip. Kaya, ay biya. Saon na lang yun. Ay, oh. Mo na tingali kini ang nakareserba dire. Ay. Nga mo gamit karong adlawa. Ay, maunag gid na. Ay, oh. Nanaog na sa pan. Usa ka bayo. Ah, mao tingali ni gingalan og sindoy. Hello, Chunya. May kay ni amo bayot? Oh, Chunya, what happened? Salita po nimo. Ngano ka? Uy, unsa na dagkoy nimo? Ay, disgrasya ni Sindoy. Na-slide ko sa danan. May laging pagkalamba jud nako eh. Oh, siya. Nasira ang imong beauty. Ay da maulian naman sad ni Gud. Hala, no? Ngano ka? Ang gisulti na butong, may karma. Sindoy ngano ko uy. Tulala kang nagtan-aw nako na unsa ka. Ay, Chunya, wa. Ay, nakabalita ko, ikaw na emergency niya, ikaw ang itag-iya dari, mau ba? Ay yes bayot. Ako. Wow. Di ka na ma-reach. Amay! Amay, come here! Oh, English pa ka pa. Dali sa kadiyot. Yes, Ma'am Chona? Ati man na sila ha. Kung sila lagi kinahanglan, ihatag nila, okay? Ay, yes, ma'am. Diaray mong baso, sir. Salamat ba? Kanla, sir. Anugon. Anugon. Anugon, sir. Anugon nga nawa si Atina. Bitaw, sir, no? Kung nilampos lang ko. Siya na ang hara sa kumpanimay. Oo ba, sir? Yes. Uy, kuling, sir, kuling.
Oh. Si Teryo kini. Oh, Teryo din na. Ang ako sinaligan sa Osaka Beach Resort. Hello, Teryo. Tubag, Teryo. Hello. Ay, sir, ang pambot ginagarga sa basura nasikop. Oh, unsa? No. No! Patay ang mag-deliver utaan ni sir. Oh, shit! Nganong nahitabo, kini Teryo? Ngano? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!